السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وبه نستعين وعليه نتوكل. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. وبعد سمعنا نسيتنا مسجد نبوي مدينة المنورة di Sababus Salam narutan runay sumyul man to na ika-20 kagawi saging kaiya ulan-ulan Ramadan ika-20 man to tarawih saging kaiya ulan-ulan Ramadan ilay niyo aging kaya mga tao giso kipagu umrah kanto madag liman to mag-umrah saging kairang saging kaiya sa pulugaw iya lambas saging kaiya ulan-ulan Ramadan lagi isugawi mga gawi aso Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayab tadiyan jadi ni hindi pa namaran di manamak pagamal pagilutan yan so tinampi yan tambadiyan sa kinayaw to makang gugulan na uto saya manan yan natanton yan pagilutan sukap panambo yang si mga kagawi pubuyag niyan sa mga kagawi saging kaya sa pulo alambo saging kaya ulan-ulan Ramadan kaya ka pubuyagan yan nun natin yan pagkaturugan gitu isa miya panutul o di na pagkaturug na miya kahit dito ipagkaturug yan nun nagupukaw niyan sa mga pamilya niyan sa kapakapan ng bayangiran saging kuto mga kagawi apkori laging kayo ulan-ulan Ramadan ilay tanong miya puno manan yan na ilay tanong sa kapakasulit din kasi ibu sa liwa masjid na tanton na miya puno masih kena iman tu kapagpuniran na tahajud saging kaya Masjidun Nabi kata matipos waktu Aisyah lam yapnud tarimaan wallah sa mga puasa tanong saging kayo ulan-ulan Ramadan kung nitanong si wala tarimaan niya tanong sa mga simbatan Allahumma ja'alna mimman sama syahra Ramadana imanan wa ihtisaba ya Allah na baliya kaming ka apa di mangori pa nakaamyamos saging kayo ulan-ulan Ramadan saya kaya pamuasiran imanan wa ihtisaba tulabus sirka parat dia sirka nag-arap inang saging kuta balas so pagaya sa manina kaya klosan so kasul sebab sa tanto na madagal na to sa sul siran pa kaso nga so mga tao sa puro sarap ta paging kaya Masjidun Nabawi sita na mo kita ako pagaya pakasul nila ng asipso yung utaro na rusong ruto pagkasong sa puro gip na nga sa si pagkasong sa puro kaya so naman na yan bala kaya ging kaya kuwan ay alang iran no ang makasuldag yung kutuwa mga to sila muskan
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.